Dakong sudan. Dag postiso na to nila imasig ma tangtang. Postiso. Ayo, Roxanne kids. Ako dyan na si Roxanne ah. Di ko ma'am nabus na ko ma'am ay. Mana da gitagaan po Roxanne na kami po gakaon sa kainting nga. Dakuam tong bag si inting. Kato seroy ka na, kato splending ka na. Gada ko nagsaghabaw, unlan. Di sama ka na to ginting dito ilahar di ko sakit among lubot ron, sakit-sakit ko no. Buwa. Tapos ni Harvey ka to. Ala, napusa lagi ko no. Buntis ito si Harvey. Picture ka dyan, nag-picture ka dyan. Oy, post. Hi guys, it's me, is King Ayon, and today is Tuesday. So ngayon guys ay pupunta ako ng dentist para magpa ano ng ngipin ko. Palagay ng jacket kasi natanggal yung jacket ng ngipin ko. Bali magpapapasta ng ngipin karon so mangita ko at tuog mupasta nga kanang bato-brato. Suroy-suroy ko karon kay manganbas puog mga brato nga mupasta sa akong ipon. Di ako ipakita kay lain jud kadyo kay mura na ko bungi, mura ko pangag. Sa padong na ko adto, sa init-init pa. Baktas-baktas ko adto kay nako daghang adungan. Diyan man makabrato ko ani kay para ko anda. Dito ko mo atubang og kamera nga way mask kay mauwaw ko sa ngipon nga kina nabungi na lagi mo lain kay sa tanawon mo nang wa ko ga vlog mo vlog man gani ko pero nakamas jud kay akong ngipon Ginoo. Kamuadto na ko pahangin pa ko gamay kaya ro gizawat mauga-uga ang buko kay mabungkag ug mainitan. Napa ko sa akong kwarto namulakaw na kuron hapit. Sige, undian na pod. Kausos gauwan padung nang to kumulakaw taligsik man hinoon giatay ko nito. Di man siguro ko palakwon. Pero kinalang kumulakaw karon kay kang ngipon lagi na bungi na ng ngipon di dyan ako ipakita kay kinauwawan taligsik lagi di naghuman po na kugdong adto mudong ko sa magpajaki ay sana mudong ko sa kuan mudong ko sa nisko kay kabog tubig mana ni no lain ko tong ganina naman ko yung kabog tubig kinamaligyan mo tubig karing cooling house gamuli na lang nakaw na lagi yung tako nga nang po iwan aligsik nalua ang sapay nga nang mga gipauwan nga mga gipauwan ha matuwa ka mo mulakaw na ko lagi mulakaw na ko lagi buta na mugiro na karon guys nay padong ari nga ka murag Power Ranger si Dongi siguro ni hingabot
Naku, ulan-ulan pa. Toy. Ang gipaulan nimo, Toy. Guys, nana ko sa kalsada, dagikan ko nagpataod sa hongipon dito sa dapit sa Torero. Balikunon na nako unya mga 3:30 pa nako balikon ang sana kanang katong gipasukod nga ngipon. Murag sini Martin pa unsa. Sukdan pa man ko da napamuyaran ko lang sa lakon kay 3:30 kala unya pa man. Banhaan ron. 3:30 pa man so lakon sa nako sa prisa na badyo kinita wa pa ko sikyanan. Ako dagan pagkasakta sa ring karsada. Sa ako na naman kung ako naglakaw kay 3:30 udong na ko ato. Magising-isi na jud ko ani unja kay nindot naman ko gipon. Unsa guys na ko ipakita ninyo nga kinalamian nilang buraw. Nindot ka ilang kuraw ari ba mura man yung ka ng sports center basta unsa ni siya sa mura si siya og palasyo. Pakita nito mura si siya og palasyo ari kapita. Kaya nindot ka doon ni siya sa Baiso. Initan. Ora ko buangan ni. Kinanindutan si Jao. Ako sa lamang pupagnan kay manakayan ko ron. 20 minutes later. Guys, good afternoon. Nandiyan ako diri sa kanang Luiton, gawat-huwat ko sa akong resulta. So ang kuan ba, so ngipon lagi na si Ruel na nakita na taburnok na talimajihan ka adjo. Kasi pag muan na watay kwarta. Dapat si Jao tayo mo libre kay nana man tabaw sa Magic Sing sa Japan na pa sa adjo. Sige man naman. Sako ang buwas. Di man ang kuan mo make sure nga kaon ka dahon ka. Masa. Oo ko nga timid. Unsa ka ni si Crescencio? Ugwa pa ni siya Ugwa pa ni siya magkunkuan. Di ta ni mataktak. Huwagan pong dako. Buang malagi po ito. Napunta siya ni Runa nga kinaaw. Buutan man po kuno pero pa kuno siya sure. No choice kuno siya. Buang no choice. Doon naman sila nangaon. Nagbin sila pagkaon ra ba? Asosyalan. Atong bisitahon nato. Max. Jangan kaon. Unsa na? Pagkutsit. Kaon ba ako ha? Mo ni pagkaon sa kita ang butli ka na sin. Bang allergic ko. Kana bang unsa man isang kaon kana ba? Sos na ni pang sosyalan na. Bisa man lagi palit. So, Jerry's Grill ni. So, Wow. pwede kini ha. Social Jerry's Grill kinaon ni Rebecca Girit. Kilsa ni si Rebecca Girit kay abi ko ordinaryo nga itlog ra to ba? Di man di ay na. Sila ba mo ba nahulot? Abi ko Mana ka lang. social si Rebecca Girit kay Jerry's Grill nagikan Oh, ina na ba ina ko ni. sa Sa ko na gini na hits ko. unsa mo na isang sauce. Oh, Ako na mukhaon ko na siya. Hindi na mukha mga kubi-kubi si Jerry's Grill nang kinaon na. Pero tagay mga batuon. Kumbi-kumbi nga Jerry's Grill ni Zahara ay naghungit ya. Oh, si Jerry. Wala ko puno-puno sa umplak ron ba? Unsa atong tanawon nila gilang ipangkaon kay kinanindutan sa gilang ipangkaon nila Ma'am G na mga sosyalan man sila. Hindi ko nabusog na ko. Kani si Roxanne nga sosyalan kay Ala si Sir Gid,
nagakikik. Bawal man kuno ang rice nila. Na si Ma'am G kinadakag isda. Unsa? Terus lamia aja nagakikik eh. Malipajon ba si Roxanne ron kay na manijang manghod Talimajing dako po si Crescencio sa si Ma'am G o kinagamyag luto. Kinagamyan ragluto si Ma'am G unsa dakog sudan. Dag postiso na to nila imasigma tangtang. Postiso. Ayo, Roxanne, eat. Ako dyan na si Roxanne ah. Di ko ma'am nabus na ko ma'am ay. Mana gitagaan po Roxanne na kami po kakaon sa kainting nga. Dakuam tong bag si inting. Kwanto sila kanang, kwanto sa kliyente kanang. Gada ko nagsaghabaw, unlan. Di sama ka na to inting dito ilaharbi po. Sakit among lubot ron, sakit-sakit ko no. Buwa. Tapos ni Arvin ka to. Ala, napusa lagi ko no. Bunti sa si Arvin. Tingnan ka dyan, nagbibigay. Oy, post niyo kay puno-puno. Para rin karong adlaw. Pero lupig ya po mo Rebecca girit kay Jiris Grill isang kinawang. Ya. Asa gud girit. Si Lupin rin nagisudlan pero kumpiyansa mo. Kung ana kanang Jiris Grill. Kani si kanang Angelica. Hatag-hatag po kumbi ni girit nga allergy man nag mga bratuhon. Mura na yung ikaw, mabusog di mana. Kung nabihan mo naman siya niyo? Cinta, sir. Mapusog dito. Tao. Cinta ba? Wami ka, wakoy kapalit. Uy, kay wakoy kwarta. Oh, ano ba? Cinta ba? Tiwasa ba? Diba kung sila mukha na, sir? So, artihan, magkagirit. Uy nga, humid rin taon na ni. Kasing si Roxanne, mampud na. Uy ka na. Oh, sige, hawa man na. Musakay ko, ano, uy.